Mga kapuso ni atong milabay nga semana gisaulog ang Sambuokan Festival 2022 sa Mati, Davao Oriental. Usa sa highlight niini ang Indak Sayaw sa Sambuokan 2022. O karubutaga ato makauban ang choreographer nga giilang grand champion sa maong kompetisyon nga si Francis Celerinos. Mayong buntag, Francis, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Jandy, at mayong buntag GMA viewers. Una-una, congratulations sa inyong team. Unsa ba'y nahimong konsepto sa inyong winning entry? Una concept nga kanang makarelate jud o kung untong realistic, kumbaga. So our concept is about COVID, no? Na dati okay pa kaayo, abunda sa fruits and vegetables ang tao silang pamumuhay. And then niabot ang pandemic, so nag-challenges na hitabo, and then by praying na ay solution ang tanan. So basically amo ang concept, but then tagos sa puso ang among storyline. Ano na siya na makarelate ang tao. Francis, may kuha og atensyon ang inyong props nga petsay, nga nung petsay man ang inyong gigamit. Actually, dalawa mi choreographers. So, with my partner, katandem na si Sir Carlo Malba. Amo na siya, no? Si Sir Carlo Malba akong kauban as choreographer. And then, by his exploring, nag-explore siya sa Cebu, naisipan niya og props na petchay na fit food siya karon sa festival, which is the second Abunda festival about sa fruits and vegetables sa kaabunda diri sa Mati City. That's why nag-isip ni og props nga makarelate pod ang tao nga, which is the second Abunda festival. So, mao na siya karon. It's a unique food also, fresh food siya sa tao karon na props diri sa Mati City ang petchay. So common naman good ang mga nigo, tudak sa mga sambuokan. That's why nag-isip me na how about petchay ang ilang gamiton sa dance. So that's why siya, wala namin expect na mag-trending di ay siya ang petchay na amo ang props. So very thankful po ni also, no, sa amo ang artist na si Marvin and from Tupi, South Cotabato. Together sa iyang kauban na si Dags. So sila ang nagpabongga sa amo ang props. Francis, nasayran sab namo nga 3 weeks lang di ay ang inyong pagpangandam una ang kompetisyon. Unsa ba kini ka challenging sa inyong team? Actually, daghan kaayo ni challenges, no? First is the financial, of course. Although very thankful po ni sa LGU Mati City na naghatag sila og assistance or subsidy na 100,000, no? But dili jud siya enough jud, no? But we're very thankful sa LGU. And then so dili siya enough. Props na mo kantidad siya og 100 plus. Costume na mo kantidad po siya 100 plus. So all in all, gastos ni mga 200 plus amo ang nagastos sa preparation for Indak Sayaw. So dili siya lalim, and at the same time sa Immaculate Heart of Mary Academy, balance ilahang extracurricular activities and then focus po sila sa academics. So our practices 4 to 7, ana ra jud siya nga time. So limited na among time. Dili gad mi ka whole day. It's because dengan sila activities na ginabuhat, and then focus sila sa ilang study. Ginabalance lang nila ilang practice. So dagan kaayo, and of course nagtrabaho pud mi, no, nagtrabaho ko sa diri sa Tate, and then akong katandem with Sir Carl Malba na po siya work sa DepEd. So i-balance lang po dyan ang time. So daghan kaayo challenges, but then very thankful, no, kay successful o
na-meet dyan na among goal. Alright, daghang salamat kayo Francis. Mensahe nimo sa atong kapuso viewers. Okay. Sa Kapuso viewers, thank you sa mga nag-support, no? Thank you sa mga nag-watch during the Indak sa Sambuokan 2022. And then sa ato pong mga supporters, Imashans, thank you so much for the support, guys. So, and of course, allow me to thank the dancers. So, sila jud ang amuang, kumbaga, sila ang highlight ani. So, dili na mo ni siya ma-achieve without them. Sa dancers, of course. Thank you so much, dancers from IMA. And of course, together with Sir Carlo Malbano, I believe murag swerte jud among tandem with Sir Carlo Malba. And of course, to Miss Anne Rose Nucos, to the our musician headed by Sir Rins Bacos, to my makeup artist, Sir Clark Monta, and Joy Entrolizo for our singer sa amo ang music. So thank you so much for the help sa mga nag-watch, nag-support sa amo. Miss Chang also, sa principal of IMA, and Sir Peter La Rosa. Thank you so much, and our artists, no? So, thank you so much, especially sa viewers po natin, supporters, sa mga parents sa Imashans. So, thank you. Thankful kayo na-achieve na mamong goal, no? And that's it. Thank you. Alright, sa makausap pa, daghang salamat Francis for sharing your time din sa At Home with GMA Regional TV. And again, congratulations!